matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Hikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes karon pitsa 27 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Departamento sa Panglawas ug LGU Iligan nagtinabangay alang sa Universal Healthcare. Iligan City Slaughterhouse nakadawat og LTO gikan sa NMIS hangtod sa tuig 2029. Castro kon Escudero magpahamtang na og silot batok sa trial by publicity sa impeachment trial. Castro soble nga nagpadungog-dungog kang Vice President Sara sa press briefing sa Palasyo. Office of the Vice President Assistant Chief of Staff giklaro nga siya ang katapusang mopirma sa disbursement voucher. Sa gawas sa nasod, dahil sa mga Hapon sa Edo era gikatahong puno sa sustansya kung ikumpara sa kasamtangang dietary pattern. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga simbahan sa India nilimod nga kantahon ang nasudnong awit. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, gipahigayon sa Dakbayan sa Iligan ang Universal Healthcare Summit 2026 aron pakusgan o palambuon ang mga serbisyo nga panglawas sa matag Iliganon. Sa maong tigom gibutyag ni Mayor Frederick Siao nga ang panaghiusa sa lokal nga kagamanan, Department of Health o mga opisyal sa barangay ang yawi aron matuman ang sakto o madasigong serbisyo medikal. Gipasabot sa mayor nga ang maayong panglawas dili lamang usa ka palisiya o slogan kundi usa ka katungod sa matag pamilya sa lungsod. Pinaagi sa pagtinabangay sa mga leader sa barangay o health frontliners, gipasalig sa LGU nga padayon nilang suportahan o palambuon ang mga pasilidad o programa sa panglawas. Tumong niini nga walay lumulupyo nga mga kabos, senior citizens o bisan kinsang Iliganon ang magduha-duha sa pagpa-check up tungod sa kalisod sa panalapi. Gipahinumduman usab ni Mayor Siao ang mga doktor, nurse o mga medical workers nga magpakita og pagpangga o konsiderasyon sa pag-atiman sa mga pasyente nga nagkinahanglan sa ilang serbisyo. Midawat ang LGU Iligan og License to Operate LTO gikan sa National Meat Inspection Service alang sa Iligan City Slaughterhouse. Ang maong lisensya naghatag og otoridad sa slaughterhouse sa syudad nga moihaw og mga baboy og baka alang sa lokal nga negosyo og konsumo sa publiko. Valid kini sugod Hulyo 23, 2026 hangtod sa Hunyo 25, 2029.
Atol sa turnover ceremony gibutyag nga ang LTO dili lamang basta usa ka formal nga papel, kundi usa ka timaan nga ang slaughterhouse o ihawan sa syudad nagunit sa labing taas nga sukdanan sa food safety, saktong sanitation ug animal welfare. Pinaagi sa maong kalambuan, gipasalig sa LGU Iligan nga ang tanang karne nga mogawa sa ihawan ug ibaligya sa mga merkado sa syudad, luwas ug insakto ang pagkaproseso alang sa panglawas sa mga Iliganon. O karon sa balita sa kauluhan, mukabat sa 32 minutos ang gipagawas nga desisyon ni Presiding Officer ug Senate President Francis Ches Escudero kalabot sa online post ni atong Agosto 12 ning tuiga 2026 ni Attorney Virgel Ligutan nga nagiskot sa sumala pa ipaggamit sa misleading questions sa gihimong cross-examination. Sa iyang ruling, gihatagan usab og katinawan ni Presiding Officer ang paggamit sa mga dili haom nga mga pulong sa nagpadayon nga impeachment trial batok ang Vice President Sara Duterte sama sa scammer o ubang susamang pasangil. Pagpatinaw pa ni Escudero, nagpabiling bukas sa publiko ang impeachment court dili gayon niya pagatugutan nga adunay trial by publicity, partikular na ang paggamit sa mga social media platform aron tukion ang merito ug uban pang hiskutanan kalabot sa kaso. Tungod niini nagpagawas og istriktong warning ang presiding officer og nagpasidaan nga dili lamang formal nga pasidaan ang posibleng ipahamtang sa korte kang ligutan sa tibok prosecution team sa Defense Council og bisan sa mga senator judges o galing masubli pa ang naasoy mga lakaw sa nagpadayon nga trial. Subli niyang gipahinumduman ang tanang group, ang tanang kampo nga gilayong hunongo na ang pagpost unsa mga komentaryo o iskutanan mahitungod sa trial bisan asa mang mga social media page. Gipamugo sa senador nga ang paggamit sa social media aron magukod o sa isyo o impluwensahan ang pananaw sa publiko sa gawa sa impeachment court ang makadaot sa integridad o pagkahimong patas o impartiality sa kinatibuk ang paghusay. Gipamugos ni Communications Undersecretary Claire Castro sa panapos nga bahin sa iyang press briefing sa Malacañang nga ang matuod nga bagong Pilipino kinahanglang mogamit sa iyang kapabilidad o kaalam alang sa kayuhan sa kadaghanan. Gipasabot sa opisyal nga dili angay gamiton ang kinaadman o katakos aron mamahimong mastermind sa pagpadatos kaugalingon nga pundo. Ang pamahayag gipagawas taliwala sa kontrobersyal sa impeachment proceedings diin ang legal team ni Vice Presidente Sara Duterte nagprotesta sa paggamit sa pulo nga mastermind sa pagulagway kaniya. Unang gipamugos sa palasyo nga ang prioridad sa kasamtangang administrasyon mao ang patas ug matinud-anong paglingkod sa serbisyo publiko. Nagpahimangno usab si Castro nga ang tiunay nga pag-alagad nagkinahanglan sa pagpabilin sa dungganan ug matinud-anon alang sa nasod. Giklaro ni Senate Presiding Officer Francis Ches Escudero ang proseso sa pagpirma sa disbursement voucher alang sa cash advance sa Office of the Vice President. Gikumpirmar ni OVP Assistant Chief of Staff Limuel Ortonio nga ang pirma ni Vice President Sara Duterte sa dokumento nag-certify nga ang cash advance gikinahanglan legal og nahimo ubos sa iyang direktang pagdumala. Sa gipangutana ni Escudero kung kinahanglan ba una makompleto ang mga pirma sa naunang bahin sa dokumento sa dili pa makapirma si Ortonio. Gikumpirma ni Ortonio nga dili siya mopirma hangtod wala pa makumpleto ang gikinahanglang mga pirma sa dokumento. Sumala pa niya siya ang katapusang mopirma sa maong disbursement voucher isip bahin sa hanay sa pagpirma niini.
O karon sa balita sa gawas sa nasod, natun-an na sa mga eksperto sa nasod sa Japan ang dietary pattern sa mga komuner sa panahon sa Edo o Meiji era diin mas daghan og sustansya ang mga gipangkaon sa mga tawo sa panahon sa Edo era kung ikumpara karon. Ang naasoy nga pagtuon gimugna sa mga nagkahiusang mga eksperto gikan sa Ryokoko University, National Institute of Japanese Literature o guban pang tunghaan. Ang naasoy pagtuon gihimo pinaagi sa pagpahigayon og hair analysis sa mga katawhan kaniadtong panahon sa Edo og Meiji era. Ang diet sa mga tao sa Edo era nataho nga abunda sa chlorine, potassium, calcium, manganese, iron, copper og zinc nga nakuha sa mga isda sa dagat. Samtang abunda usab sa potassium og silicon ang nakuha nila sa pagkaon sa brown rice. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nilimod ang grupo sa kasimbahanan ilalom sa Nagaland Baptist Church sa Council nga sundon ang pagkanta sa nasudnong awit sa nasod sa India nga Vande Mataram. Ilabi na sa mga kalihukan ini sulod sa kasimbahanan. Kini nga kalihukan naglimod nga sundon ang kamanduan sa gobyerno sa India tungod sa lyrics nini nga musumpake sa Kristohanong tinuan. Lakip sa lyrics sa nasudnong awit mao ang mga pangalan sa mga Ginoo sa tinuang Hinduismo nga silang Durga, Lakshmi og Saraswati nga wala giila sa tinuang Kristyanismo. Sumala pa sa nagkahiusang mga Kristohanon, dili kini mao ang sukdanan sa paghigugma sa mga Kristohanong Indiano sa naasoyng nasod. O karon sa pagbanabana sa dagan sa panahon, low pressure area nga nasigpatan sa Pag-asa, anak pa kini nahimutang sa gilayong 1,030 km sa silakang bahin sa Northern Luzon. Padayon makaapektar ang southwest monsoon sa Luzon, sa western section sa Visayas ug ingon man sa Mindanao. Ang Zambales, Occidental Mindoro, Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Central Luzon, Batanes, Cavite, Batangas, Rizal, Oriental Mindoro, Palawan, Antique, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, ubang bahin sa Luzon, Aklan, Capiz, Negros Oriental ug ubang bahin sa nasod, ang makasinati paghapon sa manag-umon nga kalangitan inubanan sa ginagmay mga pag-ulan, kini dala sa southwest monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnahon ana sa 26 ug ang kainiton musangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:44 ug musahop unya sa alas 6:12 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7. Nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sagan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat ug mingon, mayang buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.